Day, kaway-kaway po diha. Oy, naunsa ka? Power, no? Si Dudong Dudes. Baro. Short goal? Ha? Ulun sila, turugin. Oh. Oh. Oy! Uy! Ay! Shhh! Kinain? Saan na? Oy, busig. Ako sapatos mo kabalo, no? Giyata. Kaya gini ba oro, no? Mga kabaro, no? May ngapon. Sa karon mga kabaro, no? Nakapa ko diri sa akong gijutihan niya. Ako ning i-vlog niya ako ang kauban. Nagbakos iyan siya nangihi, no? Iya ba? Day, kaway-kaway po diha. Oy, naunsa ka? Mga kabaro, no? Akong kauban, murag 7 years sa minagkuyo ganing Inday, no? Oh, atong panahon mga kabaro. Oy, paut na maguggo sa karon. Lami na kay sikat pero pa naabot siya akong karelibo, no? Nya. Oy. Lami na kay sikat, no? Kay ipaayon ako mga kabaro, ako ang motor, no? Ang atong tabutso mga kabaro nga sabag. Ipaayon ako karon, no? Sa karon, mubalik lang ko dito, no? At mubalik lang ko mga kabaro, no? Mga kabaro, may nga po, no? Padala ako muli mga kabaro, no? Kaya na akong relibo, nga. Power, no? Si Dudong Dudes! Baro. Mga kabaro, gisuko kong Maria mga kabaro, no? Gisuko kong pan. O ni Julius. Karon niagi lang ako kari dog. Dog. Muadto na ako dog. Power kay akong karelibo. Katong birthday niya kabaro, natungnan man gud. Gipagi ko ano siyang birthday karon, natungnan nga. Birthday po sa akong ginikanan no niya. Pauli may glupo no mo to nga. Sinsya kay dog. Next time na po dog ato nang i-vlog yung birthday pohon. Pag vlog ta ko ato dog kung nakaagi lang jud ko ato i-vlog na yun. Sayang kayo ang panahon. Nya mga kabaro no, muli na ko dong. Mati doy. Iagi na akong paan dali dong. Ayaw itong pagbuwag at tandaan. Oh, katandaan na naman. Nya mga kabaro no. Karon. Padulong ko muli mga kabaro no. Nya pause na akong motor. Muli akong gitihan mga kabaro. Sa karon mingaw na wala na isakyanan niya. Mambulabog ka diri sa luyo no. Na man diri ang mga kauban pa ako ano. Mambulabog ka diri do. Oops. Chop. Kaway-kaway itong vlog diya. Hoy, naunsa. Hello. Kaway-kaway diya. Mga kabaro, no, kauban ako si Sir Bunny. Og, ay, wala ito yung partner niya. Kaya ako, Chop. Karon, ang naitago mga kabaro, no. Muli akong motor, oh. Oops. Karon, blima ba yan akong motor, okay? Dili mo, andar kung dili. Try na to. Oh. Ay, salamat. Salamat. Try na to. Okay. Muli ako ipaayo ron mga kabaro, no? Ang akong tabutso, no? Ako nang ipaayo karon kay maayos ba? Ang tingog, perting paitag tingog. Yeah. Oh. Oh, tamis oy. Tamis. Ah? May tamis yan, no? Oh. May tamis gani siya. Maro na, relibo ba? Maro. Uy. Patay. Patay. Wala ka na paubos. Hoy! Jun! Kaway-kaway na Jun! Laon sa... Oh! Oh! Ato na ko ron! Si Inday! Pagawan si Inday! Pagawan si Inday! Day! Kaway-kaway! Diyan itong vlog Oh! Lagi! Diyan mga baro no? Palitan na ako silang pan. Isuko ko no? Inday. Abot na rin no? Oops.
pilihan to lagpahan. Oh, ya, ayo. May hapon te, kaway-kaway na sa vlog te. Kaway-kaway. Kaway-kaway na sa vlog. Oh, te. Tagpila gani nga pande? Tagay kog 5, tagay pug kog tagay kog 5. Ako palitan akong kauban kay nanugo. Nanugo sila. Uy. Ha? Lagi nasuguan ko ti oy. Ana lang nga buutan nga kauban ti. 5 po tani te. Oh. Lamian eh yung paan ti oy. Ha? Look. Lami kina yung paan ba? Mga kabaro, no mo ni si ate nga. Asay mo anak te? Anak ni mo to sa kilid? Ha? Ay kauban na rin mo to yung anak. Pandamoy. Oops. Salamat eh. Oh, tulo kaya call. Call, kaway-kaway na call. Mga kabaro, no, kauban ako. Ha? Og sa karon, Yakult no. Sosyal lagi ni mga kauban eh. Ayo. Hi May, Yakult tulo. Sir, ikaw sir, muna sir. Hello. Hello. My vlog. Hello sir. Yeah mga kabaro. Kini si May ka. Hi May. Tagpila gyud atong Yakult May? Hello, Philippines. Tagpila gyud atong Yakult? Hello, world. Tag. Nag-gist lang para Ah, sa sige, inyo. upat ka po. Upat ka mo. Upat. Tag 3 day. Ano yung tag-gis? Amura, balik ka belumati. Musta man sir? Ikaw ba itong sa airport? Diri ah. Ay, di na sa Apps upside. lang. Okay, man problema mo. Familiar. Familiar na sir. Familiar. Ami to 40 may be. Abi ako to sa airport, kaya nakaduty mo sa airport. Ano ka dito ba ka? Pero diya waka ka sigana. Ay, nakatulog ko dyan. Dapat ana ka diya. Ana ka diya dapat. Kinaw ko to ikaw, ban po na ko sa airport sa una. Kanang pan ko to sa priority man ang sa Oo. airport, di ba? Nag-vlog-vlog. Uy, enjoy lang ko sir. Pero sa Ma. Isayo to yun. Ah. Ay, makakuan. Di mo palo mo sayaw sir. Saan silupin may? Di lang nato malintan mo gila to ang kuan sir. Kani gitawag pa nga kada adlaw nato ang ipanghimo Kaya ba. nung tag-japo, yan. Dili sa mga kauban eh. Sir, salamat sir ha. Nga mga kabaro. First time na ito nag-vlog din Rapita. Ay, Dili mga kabaro. No? Ambot lang mo ang na tumutulong. Oops. Time lang. Tarla. Gol! Wala mo gol! Ganda sakyanan. May nagmalipay pa yung kauban. Isuko ko yun na mga kabaro. Pan, mag-Yakult. Kaya mga kauban mga kabaro. Dugay, na ako din sa mga kauban. Mga buutan. Oh! Day! So, kay managat ako. Mga kabaro, si Julius mga kabaro, no? Happy tani siya kasulod na. Dol! Ito. Dom, pakikulit ko dong. Sa'yo mo yung tupag sa. Sa'yo mo yung tupag. Sa'yo mo yung tupag. Yawan ko ang matubang sa pagpuli ko ni. Ha? Pagpuli ko ni. Ya, tagsa tagyakol. Ay, tagsa. Ayaw, kita kayakol. Kita kayakol. Okay, thank you. Kaya mga kabaro, no? So, balik kami mga kabaro, no? Hey, makita man si Mio kung tampok. So, grabe. Ganito tabaan, no?
karon balik lang ko mga kabaro no. Mga kabaro no. Karon katawa mga kabaro. Ako nang gipa ayo akong motor mga kabaro. Ako saba gud niya mga kabaro. Meron wala si kuya. Kini yang body ang kuan mga kabaro no. Kasi pangalan gini mo ya? Si pangalan gini mo? Hoy. Tanaw rin mo. Dili pwede? Ha? Galaw-gaw sa Honda na ako nag-order. Itim ang ilano mo na. Kini pila na isa rin eh. Itim mo na. Ha? 6 mm? Ang entrada rin masulod. Ay galaw-gaw. Listen lang, ordinary lang sa. Lisi na, ordinary lang sa. Wala pa eh. Nadia? Sige daw. Pandamay Honda. Mahal pa man naman. Sa ato pa mga kabaro, ano, pakyas kong order sa Honda mga kabaro. Naku. Pakyasa ko yun eh. Sa Honda na ko sila pinag-inom. Masulod, itim mo na. Galaw-gaw. Indaloy. Kana, igo ka na. Tanaw ni mo, tanaw na ko. Galaw-gaw, naglabay na sa kwarta ko. Pastilan. Duha ni kabuk mga kabaro no, sa Honda. Dismark Honda dito sa Buhangin. Dito na ko nag-order. Karon na nahitabo. Naglapay na sa kwarta. Pastilan, gusto. Ah, baro. Ito si pwede. Ini. Pwede. Gusto na gina ako mawa ang sabas ng motor no. O gawa na tuloy dito may Google. Taud-taud na ako ni dala-dala ba. Ayo. Sure na ni ginoy ko. Buangan eh. No. Naglabay na sa kwarta. Pastilan. Pastilan Honda. Sana. Kana tanaw ni mo kol, may igo na kol. Kay gisukod naman ni kuya kato yung galaw-gaw, naglabay na pagkukwartaan ni kol. Ay kamahalan ba ani yung mudang Honda Dismark sa Buhangin nga. Kini daw. Nasulod kol. Ha? Sulod siya? Tanawa ra mga kabaro no. Ang nahitabo karon ang kabila duman ni kuan lang 195 akong nalabay no sa duha. Pastilan Honda. Mo yung ginaingon mga kabaro no nga mas tindot ang Yamaha kaysa Honda kaya ano man ang Yamaha perting daghan nagpisa. Samantala ang Honda grabe. Pastilan. Na okay na kol. Wala sulod no? Madilis ba? Ha? Ang galot mo kape. Ano nakapaitan akong motor mga kabaro. Kaya grabe. Sus. Sa una pa nilabaday no? Kaning pagbulkit ani, dria. Pagbulkit ani, tanggalon dito dria. Kinitanan. So, iya kung saan na ito mga kabaro no? Na-impas naman. Ato na lang ning antusan. Pastilan. Kana agol murag dumidugay na ginan ako'y patanggal ang takol ba? Diba masilip mo? Ha? Masilip mo taro. Kasi maigo din Nicole pag masilip. No? May mo trade mo. Ha? Ano na itong tarong yung trade ano? Sige daw Col. Pastilan. Wang ano? Bugbunggol ba? Ha? Pagka kapila naman ako nagibalik ka kuya dili kay wala igo gid nga kuan ba bul
Kahit baklan. Ha? Kahit Buang ano? Tingnan. Te, kumusta man? Bago lang yapon. Tayo tubig dati din. Ang tubig. Ang tubig nga bratuhon. Tagdis. Tag? Ay, Ay, kan tagjis. Tagdis? Oh. Uy. Ha? Sige na, Col. Ay, ate ha. Wah, nga dahil no? Grabe nag-aawa no? Upat ka tuwig na ni Col ba? Upo ka ilis sa baterya ni ba? Mga kabaro na ako, mekaniko dari ano, kamong silingan na ni. Brother! may gulay trade ko. Tama na no? Sus, may gani. Be, tayo ang tubig ate. Kana, usa to, pogi? Kana, may gusto. Wala gusto na ko madungog. Te, pogi, ayaw pagtawag pangit. Ate oh. Jis no, Jis. Nakatawag ito rin yung pumila. Ano man? Ikaw rin ito ba nga ang gusto te? Wala gusto na ko. Alang mutawag as ko pangit. Ayaw din yung pangit. Nasunod, Col? Ha? Lima ganyan daw yung pisa ba? Awa daw, Col. Asam. Tara, Col. Ay, naputol. Dito rin kayo. Okay na sa daan. Hmm? Okay na sa daan. Ay mo gina sila, balang natawod no. Tulan. Ako pa rin ang TV mo. Ha? Kabuang ini Honda oy, naglabay kog kwarta di ani akong order di sila ha de. Law daw. Pastilan. Huh. Wah, kabaro no. Wah, git ni ba? Tulo ka bulan na akong nagala ni kay order manis Manila to katong biyahang gitawagan nat. Karon ang nahitabo, di pa gid maigo. Tinapan. Pero sila nag-ingon no nga diri daw ang mo daw tumangon subot. Ay nako. Walay wasing mga kabaro. Nag-ulan gabi niya. Wasingan ako. Kasi nag-ulan na po. Ay, naku. Katuan. Gagano. Ay, ay, ta. Ay, hindi sa malubo. Pastilan sa Honda. Order ko no, ya di ba oh? Damay. Dua pa kabuo pa kong yun. Sabi na ko mga baro. Okay na. Mga baro. Pinagyanan. Pastilan na lang eh. Mayado. Bismarck Honda buhangin. Pastilan. Hindi man din mauwang yung gi. Damay.
kuloy. Kung saan ang aso ko di mo akol? Di ang taga-Honda kung ikuha na nakol. Bismarck Honda ba? Kita ba yung slupin, genuine yun. Galaw gawa nila eh. Dismayado, magayaw eh. Happy tulog ka bulan ako ipabot. Tag mo pangita na kol. Iya pa masulod kol. Sulod siya. Ayun tag masulod na kol. Ay ka. Sulod kol? Ha? Ulong dra, pero ipugos. Pastilan. Salamat wagit kang jakol. Ulong siya, pero pinugos. Nasulod siya pero pinugos. Putang galag. Kain mag-trip ito mo yun. Eh, sa kol wala sulod ni karon kol. Pastilanan. Ano yung isa ka-bolt? Ano yun eh? Kana kol ba? Nagpa-bulkhead kol ko sa mga kol. Sus tanggal bitaw na. Tinga ko pag uli na ko bilis dabaw. Pagka. Salamat ya po kol sulod ba siya. Nang tagina ni Saba ron. Kami ni mo kol na Saba kol no. Dapat yan po. Ha? Di na siguro kol oy galaw na butang nga na mag-isa. Isa raman po. Ha? Isa raman po. Ay galaw go. Sure ka kol? Ang isa, mata naman isa rin siguro. Di palitanan pa na siya kol. Kung saan tawagan ng ikuanan na kol? Stud bolt. Ha? Stud bolt. Stud bolt? Kita ko na. Ano ba? Di mo nabili siya. Asa dia? Pautangan daw kol kasi na. Pautangan na daw kasi na dia ay parin na ko matuglain. Kol. Nya mga kabaro no na. Biglo nun gud siya no gipugos ang ni kuya no. Oh. Pasaylo ako sa nasulti ganina sa bahay ni Bismarck no. Pandamay. Oh. Oh. Sino na to kol? Sino na to magbaro no? Huli na ba saba? Na saba kami. Tara. Orang-orang na siya mga kabaro. Orang-orang na siya no? Yeah, mga kabaro, napasaylo ako sa buhangin this park. Lumali na si kuya pagtaon. Huwag sa karon, wala din nasayang akong kwarta. Kaya mga kabaro nun, patauran na ako stud bolt ni kuya no, para bugnaw na jugay tingog. Balik lang ako mga kabaro. Mga kabaro, nanaos balay mga kabaro. Nunya karon, nang hitabo. Ay, kinay! Kinay! Naogid si kinay no. Pakita na akong gasket no. Aha ka tong gasket. Kisaba daw ang motor kay asa ito ibutang ni May no. Si May may nagbutang ato. Asa ka tong gasket. Diri naman to. Na. Pakita na mga kabaro ang gasket sa motor no. Kaya parang wala na ginisaba ang tingog niya. Asa ka tong gasket ay. Tawag di ko ani ron sa isa. Isa. Tawagan ito mga kabaro no. Uy. Hinain. Sa. Nawag tam, nawag. Buwan.
Oy! Ay, si kuya di mo peg. Kato si kuya nga nagtawad sa motor, di pwede kay siya sa kuha na to, mo to nga. Posible po kay magkamali pong Honda, no? Tawagan ako, no? Ala, ring na. Tara. Hello, Mine! Mine! Asa ang gasket sa motor? Kaya itawad na ko ba? O kato kung diri sa ubos ko sa TV-han, kini diri sa speaker tapad baka tong gitapok ra ko gi-order ha to man ni magibutang. Ano sa TV-han? Ay, TV-han kuan sa tong mas kanila nga naikuan kana ay tapos may mga ako nagpuan ako mga pas atau kana Kuan sa Asa gibutang banda? Asa gibutang banda? Sa kwarto nato nga tuluganan? Sabi tanaw sa nato bi. Asa sa kwarto diri sa pikas kining asa man? May bangko nga puti sila alom. Ay, dara. Ay, isa, kita na nako, dara. Kadali lang. Hop, dara, isa ha. Ah, dara, kita na nako. Okay na. Isa. Okay na. Tanaw sa nako. Oh, okay na. Asa na ni? Sige, okay na. Pangitao na to bi. Pastilan. Kaya lang ako araw no kaya balik ta dito kay di mo ni mao. Ay dara. Sabi. Pastilan. Sara ka to. Saan? Asa naman to? Di man siya mao. Try. Di po dyan mao. Asa man ito? Ay! Asa man to? Di siya mao. Di mao. Saan to eh? Hi. Suko. Di mao. Wala dari. Tay. Saga to no. Ay. Kalisod gining mangita tanga di makitaan. Asa man to? Asa man limutan kong asawa mo oy? Muna lisod mga kabaro no, mangita ito kag wala. Wala to diri ba? Atay. Asam to gibutang ni Mrs. Uy. Basta naka-order na ko ato no. Hay nako. Okay, sisaho na to nili. Posible man. So basta naka-order na ko ato. Asa mo gito? Ibu. Asa.
Pastilanan. Gitu. Pastilaning mangita tagwa oy. Sama to eh. Yabag na yun. Eh, kalagot yung mira tagwa. Sahay sa puton tani ba? Dili na magudto ba? Misis eh. Asa mi na tayo butang. Dili na ako to gibutang ba? Ayun. Dili yung area. Pero na nitabo. Ay na lang. May lag na diri ah. May lag na diri ah. So okay ra. Ay dara. Di ara. Dira rin siya. Sa pa ni. Dara. Sa pa ni. Dara. Sak pa na mga kabaharo mo dara. Pastila na rin. Lagot. Balik ka to dito mga kabaharo. No? Para ipatao din. Tao to Christmas. Tao dara. Ito Christmas. Sa karoon. Balik ta dito no. Ug kayo ko to sa inain. Nastilanan. Nastilanan. Oh, yeah. Sa bae lalaki. Ay, kinain nililat ta na. Cute kayo. Wey. Sa breed ni Maya. Ha? Bapo kuan ba no? Unsa niya gipalit nimo? Ah, nimo gipangayo. Hayaw gud oy. Oh. Na baligya na ron ba? Wait, no? May labador kay managko ba? Nagko ya mo na ya. Hindi gani ako Bisaya oh, dako na gani. Tara kinain. Birthday. Iya gini ba oro no? Nah, baru. Uy. Ay, lagi vlog. Hello. Shout out sa mga silingan. Uy, Lai. Asa ni kagikan Lai? Ha? Patag sa liw kita mo. Kinay, balik kinay. Kinay, balik. Balik kinay. Balik. Balik kinay. Uy. Kinay, balik kinay. Balik kinay. Taba. Balik kinay. Balik kinay. Kinay. Balik. Yoy. Kakala ito. Ay, kinay, balik. Try to ni koy. Kinay. Ato. Dali, dali. Try din ako eh.
Try daw. Mura ba na yung stud bolt ko ba? Try na ako eh. Asa ka? Uy, Pedri. Try ka din. Ha? Asa? Bisaya. Bisaya as. Bisaya kayo, boss? Bisaya. Oh. Bisaya kayo na. Oh, magtagir no. Oh. Oh, dali mo ba no? Kagiron ka na sa una, niya mo na-adapt sa mga ba? Dili kita nga city, luwang Oh, kagit. nawalang gagid. Mas mayo ni Bisaya kayo. Saya gwapo kay gawas oh, ingawon jud. Nga na nagaro ha, ayaw pagtubo ha. Bakit di ka tutubo ka? Boss, asa na nagikan? Ha? Will, Okay na akong motor. nakakan. Sound ka? Kinay! Tira! Tira! Hey! Hey! Tira ta! Ay, naglakaw dito. Isa kaya na tira ta. Hal-hal. Rawat, gaya itong motor. Oh. Masay ko na, boss? Chinsawil? Hal-hal ang kinain. Oh. Yang tingog mo ngayon na. Japon. Dugay kag anto sa tambutso mo. Dugay kay abutan ko na niya. Oo. Dugay kayo. Kinain. Tadi. Saman. Stay. Tadi. Patay. Pag minta na kalibangan mga araw-araw ng skinny. Wala ra. Ha? Wala ra. Ano to? Peniro?
Naigo siya, Koy? Oh, good. Ha? Gamay kayo, no? Ay, gamay kayo siya. Gamay kayo siya. Ano ni, ikas kuya, te. Asa gikan? Asa ka ba sa Pinay? Paano? Ano ba ito? Wala kayo dito. Saan ba ito? Oh. Oh. Kinain! Dali, dali! Lugod ka pag itsari anak. Kinain! Uy! Psst! Nah, huy bapak. Ay, salamat lalaki. Tay. Tay, may hapon. Gawa lang akong itoy, te. Kinain, dili, te. Uy. Gawa lang akong itoy na ko, boss. Kinain. Galawgaw eh. Dali na. Sulod ba galawgaw? Okay na. Damay mangilabot ka rin. Oo. Siya mangilabot. Dali, kinain, dali, dali. Kinain. Kinain! Tara! Lagaan na, gini kinain eh. Kinain, tara! Ta! Ta! Ikaw karon. Tatakara, sulod ha. Oh, makasal. Makasala tadi ya. Di kinain. Aisa! Hoy! Hoy! Kinain! Tadi. Dali, dali! Hey! Dali! Dali, dali! Taka ra sulod. Kaya pa yung sulod ha. Ay, salamat. No? Amo ni ang buwan. Boss, okay na. Grabe no, 3 months. Your turn na. Lagi. Grabe 3 months, oy. Kinain ay nag-adto na dito pastilan. Kasi si dia bagi dari anak ya gawa itu.
mga kabaro, no? Okay na akong motor, no? Washing na ko lang. Okay na, no? Pwede natin na ilaglag. Palitan, no? Grabe ng tusay, 3 months. Kinay, dali, kinay. Dali. Ha? Dali. Ayaw dito kay. Ayaw lagi dito. Dili na ta. Ayaw dito. Ayaw ganto dito. Kay delikado kay ka. Si ganto dito ha. Hangak no. Hangak no. Oh naron. Hangak lagi ka. Atang tiya kayo ko. Mga kabaro no, okay na akong motor. Dagan salamat ani ni Kuya Bus. Okay na no? Ya balik lang ano. Mayong gabi mga kabaro no. Mga kabaro no, gikuha na ako sa ang gipadala ni Ate Nini o ni Sing Sing mga kabaro no, pero ang ko mga kabaro no, nasa lupon mga kabaro no, lupon ni gikan. Pero gikan ng Saudi. Karon, i-unbox na mo ni Mrs. no. Okay naman. Og si K9, tabangon na mo nag-unbox si K9 mga kabaro no. Mga kabaro. Agi. Oy! Uy! Ay! K9? Saan na? Oy! Busig. Ako sapatos mga kabaro no. Gihatag ni Sing Sing og ni Ate Nini. Na mga kabaro. Biri wow! Oy! Red tag! Shoes mga kabaro. Oop! Mrs. Woohooy! Og saan Galaxy chocolate nakabutang Tito Andy. Kasing-sing yun igikan, klaro kayo kay ano man. Tito Andy ang nakabutang no. Kanya og kape. Paborito na ang kape no. Bisa ko po katilaw paborito na nako ni no. Baro. Kape og pahumot. Tito Andy gyapon. Na mo baro. Tito Andy nga pahumot. Og asa K9 dili ha. Siapa ni? Tito Andy from Sing. Puro Tito Andy no. Grabe solid. Salamat kay sa kung pagkumangko no. Si Sing Sing, salamat kay Sing no. Nani sila sa Zida mga kabaro no. Og huy. Ate Cheryl. Oy, Ate Cheryl. Oh. Ate Cheryl, thank you. Oh, gusto ni? Happy ako, uy. Ate Cheryl and Tito Andy, agi ka gini ka Sing-Sing mga kabaro, no? Kay klaro kayo sulatan naman, Okay, libro na. ako yung sing-sing, uy. Ano ni? Uy! Ate, Andy from Ate Nini. Oy, ti, dagan salamat, ya. Ito kay Almond pag yun. Dagan salamat, Anita, no? Uy! Wow! Chisak! Uy! Uy! Murag suoton yun ako ni Permi mga kabaro, no? Kagikan sa kong igsuon na unsa. Oh, main balik ko main kasi K9. Oh, ang Nike ko, ano? Nike. unsa ni? Hala. Teacheril Plum Sing dagan salamat Sing. Ala, Shing! Aloy! Pasalamat ya. Ayaw na pa Sing po. Thank you! Pasalamat ya. Pinaka-importante no nga wa gid ako gihatag no. Ang wa gid ako gihatag no nga pinaka-importante sa tanan mga kabaro no. Kun dili kini. Oh, K9. Na mga kabaro, no tila no gagikan og Jida. Daghang salamat and Shing no, daghang salamat unta Tagalog may panlawas diyan no kay naibaya pa sa layo ang ping mo sa makanunay ug main. Unsa kasulti nimo sa imong nadawat? Kanang Ops, ako ning relo. Murag nakulbaan ko kaya gigunitan sa kong misis ning relo. overload na kayo. Salamat kayo, Shing. Overload day kayo. Oh. Shing and Ate Ni, daghang salamat no sa inyong gipadala sa mga labi na gid aning sapatos no. Salamat kay te og unsa ni kahumot ni Tiger nga pahumot? To doon yung simuton, be. Abri sa daw, men, be. Unsa ni kahumot?
Patay ko. Ah, nagitituan. Alangan. Wala yun. Og na pagid ko'y rilo-rilo. Kani na magtawag daw, main. Ha? Kini ba magtawag daw ni? Ah, smart one na siya. Smart. Smartwatch. Op, aptay. Dahil man. Tanawa naman, unsa si kamot man. Apit ting umutaw. Oops. Sudlanan pa lang gani ha. Aha, gimamang. Aha, mura kini, mura gapo-gapo gini man. Sudlanan pa lang ni ha. Umot na kayo. Smartwatch. Oh, sudlanan. I-charge siya. Oo. Nakay apps ana. Ako i-apps na eh. Sudlanan pa lang. Kinain. Uy, Smartwatch mga kabaro, no Kung niya. mo gusto. Napogoy G-Sack no. Uy, gwapo siya nga G-Sack oh. Daghang kay salamat ti and Shing no, gikan ni sa Freeze from Jeddah, Saudi Arabia mga kabaro no. Ini mo. Og Ini mo. diri na lang kutob og daghang salamat mga yan. Shing natin ini daghang salamat oh. Amping mo sa makanunay.